lain kay kontento ko sa imo. Seryoso gyud lagi bisan ang tinuod sa ako bake-bake. Kay kung tagaan lang ko nimo panahon og pagtagad, wala na unta ko karon nakakitag laing uyab. Labon sa una nga ikaw ang ako ang giseryoso, giampingan na tika giilisan nung ko nimo. Og karon siya'y nagbalik sa akong dakong ngisi. Atong panahon nga wa ko hatag igpili. O nahigugma ko nimo di na ko na ikalalis. Kung mubalik ka kanako di po na ko siya iilis. Kay gipangga ko niya ug ako nalipay. Ang kalipay nga sa imo nga wag yun ko kasulay. Pero okay ra di ay pwede ka mo alibay, pwede ka magmalinis pero ay lang og deny.